Boss Luid, good afternoon guys. Magtao na ta sa kurtina sa atong sakyan guys kay mo yung mga hinaing sa mga pasahero. Now, mag-uali ko init ko kayo. Dahil naka-aircon na, initan gyapon sila. Bali-bali na pasahero. So ato ning buhatan pa pintaan na rin paagi guys. Salamat ni Boss Luid nga pagpanangin ako yung okay na siya. Muna ni boss. Ako ni tawad boss. Boss, ako ni tawad boss. Abot ng akong order. Di na tamanitan na itong pasiruan eh. Patumahan ng tanong mo sa inyo gusto guys. Muna rin yung gusto, protina, sige. Salamat sa pagtugot sa akong amo nga si Boss Luid ha. Ug sa Matiga family. Siya di ko mumusakay ani dili ko mo ani. Nani protein guys. Siya mo dili mo ani. Man po. Boss. Pauman na boss. Atong plastic. Ako ko. Salamat sa akong asawa nga kuan. Supported kayo. Okay. Di na mo initan mga pasahero. Nasa kurtina. Mga pasahero kong suki. Alright, thank you so much sa pagtanaw. Ayay. Ano man na guys? Thank you so much. Maraming salamat sa paglantaw sa aming video. Labi na sa akong amo nga si Boss Luid sa Matiga Management. Ako na ko. Salamat sa pagpalit ni Boss sa pag-sponsor sa imong kuan. Sponsor sa Putina. Thank you so much guys. Maraming salamat sa paglantaw.